everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan na minaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Mga pasag di ko makalakaw. Ayaw kalimot nga drama lang nga ako pagkaasawa nimo. O kung papilion ko, nimo ang sa kong kaluha. Ang ako pagyapong kaluha nga ako pilion. Kasabot ka! Mo ba? O dili ka makapugong na ako sa pagluwas ko sa kong kaluha, Arnel. Baliwa gid nimo ang akong pagkabana. Oh! Tungod kay fake kang pagkabana. Fake kang pagkaasawa. Fake kang tanan! O kinahanglan ako na daw ato nung perming hinumduman nga fake ang atong kasal. Pusamuhang niyo lang ko ni mo, Arnel. Please. Basta di ko sulbaron ang problema sa kong kaluha. Sulbaron ko ni nga ako ra. Please. Ayoko sunda. Dili mahimong tabangan ko ni mo, Arnel. Dili mahimong maanat ko nga naa ka. Kinalang hinumduman ako kanunay nga fake ang atong kasal. Bisan pang umaabot atong kasal. Uy, Sir Arnel. Nabalik na gid ka. Hay man si Miss Lily. Bahala na sa siyang kinabuhi Bilyo. Dahil na, magtiwas na ginom. Dahil. Uy, kuan sir, muan hirap to si Miss Yvonne. Masa? Oh, nanawag to ni mama nimo. Arnel! Oh, Arnel! Ma! Oh, ay man si Lily. Kinahanglan nga adamon mo, ang maganda mo pagkaon. Ha? Sugod ko sinira kay mo anhiman si Yvonne. Unsa? Kuan day doon na pa gilakaw si Lily. May gipalit lang. Uy, nga nawa man ni mo uban eh. Kuan, di man siya magpauban o gawas pa. Doon na sa ko'y buhaton sa opisina. Nahala. Sultihin na lang siya inigbalik ni nga mo anin si Yvonne. Ako na lang mo sultis ko sinira kunon si anging andamong pagkaon. Kung kikinahanglang magpabaga ako sa kong naong sa pagtunob og balik sa panimay ni Arnel, ako nang buhaton. Total, naaman niyang inahan nga makapugong nila sa dili pagpangaway na ako. Tanawon ta lang kung kang kinsang dughan ang mubuto sa akong buhaton karon. Dalia, salamat kaniya ka nagyod. Isira na putahan. Nga naman ka. Maram ka nagdali-dali. Maram ka dahadlog. Naniguro lang ko. Ngawa ko masundin ni Arnel. Nga naman di ay. Gibantayan ba niya ang imong mga lihok? O Lily, o dili mahimo magdugay ko. Kaya nasuko si Arnel nga milakaw ko. Nga naman sa man siya. Nga nibaw man siya. Nga dili ka ako. Dili dalig basahon ang una-una ni Arnel, Lily. Basta sige na, magilis na tagsinina. Okay. Pero, ganahan ko mo ato na sa mansyon. Kung gusto kang may problema si mo pagbalik sa kinabuhi ni Arnel, ako lagi ang sunda. Sir Arnel, murag na pala inom naman tanduha din noon. Pasagdi lang, Bilyo. Bukat pagi kayo niyang giawayan ni Miss Lily? Ay, pasay, Bilyo, ang babae, di masabot ang batasan. Gusto mo sakripisyo sa mga butang nga magatod nila sa kalautan. Oh,
delikado din itong lakaw ni Miss Lily, sir. Di na ta mag-iskot niya, Bilyo. Tita! Kumusta? Oh, Si- nga na gid sir ay. Tinawag gid ang giingon nga moanhi siya. Mulakaw ko agi sa luyo, ha? Ah. Isugat ang motor dito. Ha? Ay, napangutana pa. Pagdali na dito. Sige na. Isugat na ako sa luyo ang motor. Uy. Naunsa man ni sila, uy. Murang ni nag-abat-abat. Aw, agaw mi nagsugo. Hala, larga. Ari ko spuntahan sa swimming pool. Ari ko agi. Aron di ko pumatay ang Miss Ibon nga magatod sa motor ni Sir Arnel sa luyo. Tita, kumusta naman mo din Ay, ikaw ang angay ko pangumustahon, Yvonne. Naunsa man ka. O naman ka mo pakita din sa bahay sukad sa tubakasyon sa inyo. Ay, nabisi man ko tita. Karon gani, may ipsot lang ko kay gusto kong mangumusta nimo. Unsa naman ang imong gibati tita? Naayo na ka? Ay, maon na gudi ako kinabuhi. Sahay maluya, sahay maayo rasad. Ahente sa sakit. Usaon nga tiguwang naman ko. Pero maningkamot ko, kay gusto pa jud kong makakita sa akong apo. Tita, doon ako'y ipangutana. Unsa man na? Pananglit kon makaanak sa gawa si Arnel. Imo ba ning dawaton nga apo? Siyempre. Kung tinuod gayang anak, nganong dili. Bisan unsa pa na siya basta anak siya ni Arnel. Ug ako gyud siyang apo. Ako gyud ning dawaton. In Miss Bilyo. O pa man niya gihatod ang motor din sa luyo. Ay, sorry na lang ka, Yvonne. Pero di po ka na makisulti ni mo. Sir, nanay mo motor, sir. Okay gid mo sir nga ikay mo drive. Nakainom biya ka. Mas mahubog og samot, Bilyo, kung makikatubang ko anang Yvonne diya. Sige. Kamu na'y bahala din sa bahay. Tuwan na, sipat na. Usaw na ko magsultis, Miss Ibon. Kung mangita siyang si Arnel. May ini. Mutago na ko na kuskusina. Unya na ko magpaapupan, Miss Ibon, kung maulin na si Arnel o Miss Lily. Lily, gawas na rin sa kwarto. Mulakaw na ko. Lily! O sa ba ay pagdugay? Dalia? Tanawa ko. Ah. Ikaw na ako, di ba? Tanawa akong buhok. Ako na sunod ang pagkasinapin sa imong buhok kanina. Og di na yung makabantay pa si Arnel. Nga dili na ikaw ang iyang kauban. Wa pa kumusugot ka mo ato ka sa mansyon, Lily. Kinahanglan maghuwat ka sa kong signal. Okay, nakasabot ko. Nagpractice lang kung daan nga mahimong ikaw. Di na gyud sila magkabantay sa atong kalainan. Mailad man ni mong uban. Pero dili si Arnel, Lily. Nganong hadlokon man jud ko nimo ni Arnel, Dalia? Wa ta kahadlo ka. Gisultihan na lang ka nga dili ni mo ma-underestimate si Arnel. Utukan siya. Sige, mulakaw na ko. O babalik ko din niya. Aron sultihan ka sa mahitabo sa mo panag-atubang sa imong katipon. Sige, diya ka na. I'm sorry, Dalia. Pero dili ka makapugong sa gusto kong buhaton. Paduway! Di siya makuntak. Huwag ka nga lang lagi siya kung maulit na siya, Jigger. Kalma lang siya ko. At yung manyanin mo kasi katingali mo kalkakikid siya. Hello, Mateo! Oh, Era kong pugso nga pisiyo, di ka? Of course, kalma lang. Kalba. Tiguang na kayo ko eh. Ihapin na ko niningipon ko. Di na ko gamit ko mapisi ko eh. Pasalamat ka. Malugti. Kaparientit ka, Teo. Ilong.
Kung tabo pa nga, layo kay ka? Layo kay ka na ko? Impas gapas ka tiyo. Ay, noon siya man ka. Sige man yung panganti diha. Tako man ang baba niyo, oy. Badunggan ka siyawa. Makatangar ba ng taning? O nga, at mga pulong yung gawa sa imong baba. Hidom. Imo kong pinumon? Sige naglagot ko ni Lili. Ay, gawas niya ang pagkaon, oy. Pabutan niya ng lagi nga mo labay ang tibuok gabi nga dili siya mauli. Kaya ayaw dili mo sakang imong dugo. Natakiyon ka. Gawas pa, ang importante, mao ang iyang gisaan nga surpresa diya ni mo. Belyo, Uy, uy. hain si Lily. Si Miss Lily, milakaw, ma'am. Si Arnel. Milakaw sa ba? Nalakaw sa duha. Awon sa man. Imo sila gisultihan nga mo anhi ko? Oo. Agago ka! Wa man sa kapapay mangno na ko nga dili pasultihan. Tili mahimo. Mulakaw ko. Asa man ka? Atil ko sa Lili sa gawas yo. O di ba, ako pagkitaon. Ala, may nanyuktok. Ako na update yo. Kinsay. Sorry nga nalit ko. Ka. Wait ka! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!